di ako makauban, naka-Aerox. Akong classmate sa college. Huwag tuwa ko CBR. Pare, kauban ako si Sir Jet na pod. Tupi, gafogs sa Tupi. Foggy sa Tupi karon. So time check 4:35 AM. Medyo na-delay mi yung take off. Woo! Kami nga sa Pakso. Bugno kayo. Sa baas akong tambutso eh. Tanggalan ako kuan ba? Tanggalan ako silencer. Distinct kuan, distinct open pipe. Corona daw. Gwapo kailang arko. Okay, nanami sa Corona daw. Bawas ang hangin, bawas. Gahiyan eh, ate. Untol kayo. Corona Doll City. Gahiyan eh. Ano ba, gahi kayo? Gahi kayo eh. Untol kayo eh. Ya. Okay. Tama rin mo. Oo. Pero gapog play ba? Ano? Ay, gahi niya ako kay bugat man ko. Ano asa siya? Si oil 458 tapos po. 458. Saan na karon? Alas 5. Hapit na na, apas na siya usay ang gamit, IDB. Makapas na siya. Di man ta gabuilo. Basta dire-diretso ra ta. So napamay sa kauban, naka EDV pod. Apas na siya, apas kay biyahe masyaglan biyahe. So basta unya na ako mag-video kay dulom pa. Hey, ang stakorong. Jingle siya, mag-jingle bells. Gutom naman na. Ha? Gutom naman. Gutom no? After Esperanza nakaon. Dito na sa may Cotabato. Cotabato na. Mabot tayo ito, mga alas 8, 2 pa ka oras. Ha? Puti yung asagang. Lamay mo rito kay pastel ba? Balik na ako ba? Pawala na ako ba? Muli na ako. Right mo sila. Mga chicks. Muna ikaw kaya nag-top speed mga buwang. Kung asa naman to sila? Hindi kayo pasigya sa mga natin ako sunod. Ampatuan. Nangyari sa Ampatuan. Asa na nang kuhan? Kauban ni mo? Takorong. Takorong? Mas lagi to pag taon na ta. Picture. Bugorak. Sino nagala na rin? Papanin nyo.
biyahe. Grabe ka mahal sa gasolina. Sakit kayo. Oh, 5 liters. 348. Grabe ka mahal. Basta gusto niya mahal gasolina o matulak nga dito niya. Okay, awang namin, awang. Saka mi tapos naog pa Kalamansig. Welcome to Awang. Stopover sa may diri sa kwan, overlooking view sa Cotabato. Makita ang kwan, kita ang Cotabato City dire. Picture. Picture mo. Ay, kalami. Cotabato. Cotabato City. Oh yeah.
Grabe, naga pa yung mga lubak dre. Lubak Isem. Lubak Isem. Delikado na yung biyahe gabi dre. Mamo mo jud ka. Kagwapo. Patay sa dalan dre. Lain na sa dalan. Lain na aning dugay wa karaysoy kay makalimot na ka unsa akong pagbangking. Pero imong lawas ba manggahi. Tayo kurbada nya na checkpoint. Kuratan ay. Kurbada nya na checkpoint. Upi, Maguindanao, Barangay Nuro. Nindot. Oh, wow. Uy. Agan pa nagpalayan rin sa upi. Ha? Nagana silang duha oh. Kinsa? Pati mo ah. Nga naman? Nagana silang tatay. Tongkan gani mo kusog kusunada kay tatay mo gukod pod. Nindot tay. Okay. Umana og photo ops, picture taking. Layo pa. Ay mga kuan na lang. Gikan dire pa Palabansig. 1 hour and 35 minutes. Dol-dol na lang.
Gwapo nagdalan dre sa Awang to Libak kay kuan banking. Kaso lang dagang kay lubak, delikado kaayo. Mga mo jud dre nga part murag gwapo nang dalan dre oh. Libak na, libak. Grabe kasi ko. Murag siko sa manok. Puro sikong dalan. La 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 la. Sus, masyomoy ka diyo. Syomoy. Grabe nga dalan. Okay, nata sa Libak. Tapos mga 10 kilometers na lang pa Kalamansig. Tapos naog na may papalimbang. Ade may diri sa Kwan Municipal Hall sa Libak. Huh! Pagkainit. Kainit sa Libak. Okay. Let's go. Hey. Mali. Balik. Ngaon sa Uncle's Grill. Okay. Uncle's Grill, yeah. Okay, try na to ang pagkaon nila diri sa Uncle's Grill. Ay, kalami. Babog na, hangin. Long? 60 per 100 grams. Oo, no, 60. Mas only rice diri. Ma'am, Ariyo, inasal lo. content ka na ba? Mabalik na na? Inasal ko, inasal. Ako ay inasal. Only rice. Oh, yes sir. Hindi ka boy? Ngaon sa Uncle's Grill. Coast Grill. Only rice. Salamat sa sponsor. Mas masarap sa mga inasal. Salamat sa sponsor si Man. Aray magbayad sa karon. Ala. Okay. Muna may og lunch. Salamat Uncle's Grill. Diri sa kuno siya. Location na yun nasa Libak. Wala akong kabalos sa dalan. Usa nga street ni. Pero nasa sa Google Map. Search lang yun sa Google Map. Okay, nakapagas jud. Full tank na, full tank. Diretso na pa Jensen. Let's go. Okay, pagawas na may kuan. Pagawas na may sa Kalamansig. Going to Balimbang, Panaog, pa Jensen. Naguna-una mabuwang oh. Namiya. Hindi, nawala mo.
Namin ko. Sa pantalan mo na diretso. Binog tao, binog dito manulot. Nasunod mo dito. Muna yung mga naong sa mga namiya oh. Naong sa mga namiya. Kaya magdalan ay. Okay. Palimbang. Woo! Palimbang na ba ni? Palimbang na siguro ni. Kalamansig pa na eh. Wala pa eh. Wala pa na eh. Dili pa na eh. Palimbang. Mana eh, slide. Slide ang dalan. Oscar! Oscar, pakita mo kung sino ka, Oscar! Oscar! Ibangking mo, Oscar! Ibangking mo! Banking, Oscar! Banking! Ni drag! Oscar, pakita mo kung sino ka! Coastline sa Palimbang. Ay, kalamig. Okay. Yes. Uy, hapit ng balubat. Palubat na ako ang GoPro jud. Buti memory. Pero at least taas na mong naagi. Before makakuan, mahurot ako memory. Tanawin. Palimbang. Okay. Photops. Okay. Picture. Gamay na lang, makauli na jud me. CBR, ADV, Aerox, CBR. Muna yung mga sabay nga ako sa rides.
5 ka Honda, 1 ka Yamaha. Okay, let's go. Balik na pa Jensen. Uy, kabagsik. Palimbang ba ni maitom? Murag maitom naman siguro ni. Murag nalami sa maitom. Okay, naanami sa maitom. Gamay na lang, dyan sana. Jensen na, Jensen. Woo! Thank you Lord. Naman dyan ang year-end ride. Okay, touchdown dyan. Touchdown Jensen. Ha? Goodbye. Memory full. Salamat year-end ride. Thank you.